Episode 2 sa Paksiw. Bangko nga, bot nga tangko eh. Yo. Indo tayo na na. Oy, kisa ito kitagaan ko kanina sa katong bagbag sa gimbal. Bagbag sa gimbal. Dato ni ka. Andilan ko. Dato asa to? Bebe. Anak ko dia. Lamigos da jo. Uya primo. No, lamigos eh. Lupor mo ne. Na amigas. Si papi na mo matay mo ka papi. Ano ni pumutol ko mura na dokbora na Uy, parapli ng ano? Mag-ampo kita. Hoy, nakita mga kahoy-kahoy. Butate, idol. Butang na dire. Hoy, kana may butang na dire. Sumno na. Ay, naanasa ning gipog na naman. Ana, Nalimot ka ga. Awag ka, naliw ka helmet. Sinahilmit ga kabo na. nasa to mga sakop J Marvin nga na-appeal dire karon. Grabe yun ning ano, cameraman. Wait, wa mo na appeal dire. Bantay bitaw mahurot ka sa nagbi. Ay, J Mar ni kanang kuan ni. Hele, kay story. Hele. Maki. Wa na sakop nga appeal dire. Ya gana. Murot ng baga, di nang gabugag sa buhok. Full day dia gaga-practice. Ha? Ala si tapan niya. Lab, tapan mo ni sa tapan mo ni anapit kay ano, mura mo ni kanang kaliwat-kaliwat. So may dutod, dito tapan. Dili na ka sa luyo. Kinsay mga dagkog. Tapan mo ni Diray. Ala dire. Diray, abante ka Mayran. Bay, naman kay kuan bay. Naman kay asawa. O nga guna aso. Aso. Ponga. Wala. Naurot ka tang are. Ayaw, patakal na ba ya? Ayo dia, diri lang tato sa tunga bay. Ayaw, sige sakit kayo, di makabuan pa na. Sige na. Magsigagod ka ni naman. Ayaw, let's pulutan. Ha? Sige na. Ay pulutan, relax naman to siya, manaman siya. Brother Rod, Kontra mo bay pulutan. Oy, hawa. Mina. Wala na sapa. Do asa tuwig na mo do. Oy, Ipuligan ka ni sa jam. katong mga Nam tuwig dira. Oy, katong mga walay apel ani. Isam ka? Apel ka? Oy, kanang mga pre niya ba? Kung asa, para di kanang kadalingin ako, mukuyog mo na ko, kaya ano? Para di mo makita. Sud lang mo diri. Nam tuy bok. Mga kameraman. Wig ba? Nam tuy wig bay. Ay palawag sa sa wig dragon. Sa kolor. Itom. Kato yapog nga na diri. Kolor ba? Sambag kamay. Kay na diri. Hapin ka niya. Pula na daw. Yes, sir. Labing kay bay ba? Yaharan mo mo ni mo. Labing ka. Patungan mo pala ba? Kalay. Nagdar ka mo. Oy, ikaw, barog diri ano? Luyo ka, bigos tubangan. Di ana na. Na, mura ka na. Kamong duha. Magsabak mo. Bay kami sa duha. Kay ibaw ba mo? Oy, pagbantay mo ha kay Win. Ay kaluyo lang na Win. So ang una, Bay, mag-videos benda sini mo. Na. dumara ni makita awa. Makita buhay niya. Oy, mao ni unang shot na to ha. Kamong tanan. Kamong tanan. Oy, paminaw. Gimkag. Nya siya. Minaw sa tabi. Tanan matahan nasa kayo. Ang mga naa dire, oy, katunga sa circle, ang mata kani dire nga area nasa kayo. Kaning mga naa dire sa luyo, ang mata naa niya. Kani mao ni inyong leader, kuya Babarli. Nga. Dili mo tanaw niya, magkatawa mo gano. Ayo magkatawa ba? Ito ko sa tawa na daw. Bay, pasok ka bay ba? No, dili. Asus ay huling-huli sa camera. Awa,
Paminaw, ako ang buhato na. Ilom. Hindi man maglalis eh. Pagkakutbasa din yung lalis eh. Okay. May ko kasi palutan, sa pusa siya. Ah, bulutan. Mira, ina. Pare para mahilom. Diyan ang kadula. Bantaya kay kuha mo sa... Indo to nasa idol. Samtang naga-story siya kasi punit pulutan. Kuha mo tayo bulutan na. Pan. Napa may pan bay? Sino na? Hindi naman siya. Wala na, sangit. Unan niyo eh. Nama dagang pan. Napa na. Bay. Nilagay na siya kay mana kontra na ano na akbing na niyo. Isud to nina. Awa. Ilong. Ang mataha naa dito sa kayo ang mga taga dire, tan-awan ni. Nya, wa gyud na focus gyud nya. Tuyok ra ko, win, sunod ka na ko, win. Oh, susunod na. Awa, sample panimao ha, ana. Nya. Pwede ra mo sa kun sa inyong kuan. Na. Uy, ay tan-aw lagi no. Quiet Ay, tayo. tan-aw. Kamat ha. Sa kayo ro tanaw. Sa kayo ro mo tanaw tanan. Ikamot mo nga di mo maigos kayo ha. O kana, ingana ha. Awa, igo ka mo. Dili mo dito lang. Unya ba? Ya. Dito na conceal man. Sige. Sige. Okay. Di makan klaro. Ngit na. Lah problema niglingi las kamera. Dito na sa mo gamay. Ana. Na. Bantay bay. Uy, nagsinilas lagi ka bay. Amin na Sanilas mo, sanilas pa. Kung magpakita mo sinilas ba dapat sa dugo ron sana diya manjaro. Ay, paus na sa snilas din. Tunog na to baga. Ya, way makita sinilas sa kay sa unang panahon, way sinilas. No way na sanilas. Lang ban gabay. Wala man bag. Bahas klala. Gawin. Ya. Kana magtanaw sa kayo ang uban taga diri, magtanaw dito niya. Dili ko mo. Kasulod sa yung light. Ya, magtanga way mo tingog sa gamay. Kay ano? Dapat lagi mo tingog atong gipang Kat na ba jam? dili op okay. Ako ay pag unya ra problema. Atong giapas ani nga way mo tingog kay atong pali ang surroundings, background mao na pinakanindot. Kay gabi na. 1 2 3 action. Kay baho ba mo? Ala buang ala tingog. Duwa ko lang tingog. Naintindihan mo bantay og pindi ka. Matuyo ko mo. Ako mahal to tuyo ka. Ay. Oh, tuloy tabay. Hinay lang ba ya? Sunod lang jud kana kabay. Ilaw na. Mana ni? Ina din yung mga silingan. Tanaw mo na arba milito. Para lang sa viewers. Ilaw na. 1 2 3 action. Good. Ayaw na lang mo sunod sa kaluwa. Kita bila tu rupi, lingkod mo dito. Okay kayo. Reaction. Ay, bay, layo pag gabay. Ana. Ay, yan. Focus start. 1 2 3 action.
Very good. Amen. Muslim nga namaligya ug sundang. Ug sa pikas Kristiyano nga namaligya ug habol. Kusog ang negosyo sa kaniadto Kusog ang negosyo kaniadto. kusog ang negosyo kaniadto sa merkado. Ug silang duha higala Ako mismo kita. ako mismo kita. Kamot. Katim do bungkol. Kana, dili, kana. Ako mismo kita Mismo kita. sa ilang pagka-amigo. Galaay. Guba tungod lamang sa ilang Baligya nga sundang ug habol. Ang Krista, Di mo na ang Muslim, Tatrama ano? ang Muslim masyagit. Masyagit og Yes, sundang. Sa Ya, pikas. sa pagsundang, action. Sundang. Bungkol ana. Sundang. Dili ana. Sundang. Sige na, sige na. Sundang. Sundang. Sa pikas, Kristiyano, habol, Maligya nga habol. Maligya og habol. Ano? Nagkamot ang murag bunika. Nya. Ya, kuman. Habol-habol. Way at Dito sa diha. nagtugma ang ilang away. Og dito nagtugma ang dito sa dito. Sugod. Dito nagsugod ang ilang away. Tali sa Muslim Christian. Patay dayon. Sige, katkata ba na? Kulti lang ako. Nagmay naman lang. Siguro, patroman lang ako. May pwede ra may natay pahigda sa imo diri. Isag ka na ba pagpili ikay magpili laki. Pwede babae lang. Isa. Charlito. Ayun kana lang, Charlito totoo kana. Totoo magloy. Ay di ka magda dai di ka si Charlito. Ikaw diri ra ka magda ka diri. Ya yang buhok imong anaw hingutuan. Wag ni buhok sa paghingutuan ni. Day. Sana all. Kikiyo ko. Ala kasi dito. Atas kamay. Atas lagi. Uy, atas abante nung atras. Maro sa yung dara. Na. Dali kita ketawa ka. Basta dire mo yung tuwa na jackpot na. Excited na kayo. Anak. Kita ketawa. Ang kaibaw, kanila. Lalo. Kungkung lang ino. Wah, ilang kita yung kanya na. Sundang. Ay, gabiin na. Sige na. Gabiin na. Dagang ay jackpot ay. Ay, pagbilang ka do. Kita na yung talay dia. Tao na lang na. Sugod na kati. Ayaw. Mararami bilang sa manok. Tang pa ila lang pagkain mo ba gid dito bitin. Wala man ba sa buhok ni. Tawag na nung. Maguba ni sa alin sa binati. Ah, kala ko lang. Sige na mo kay dagang kay gakot dire. Sige. Dumura ka patay daw to kana lang na to. Ah, nalidong ba tikongkong ba? Dua sa liw lang kamot. Normal wag ka na to. Laminaw ra makatuloy. Tara. Oy pa yan ana natin. Ayo. Ana. Yan. Ana pa yang burit. Okay, kanta na. Oh, ana. Ito eh. Ito plastiko. Wala na day krodo. Napangan. Paksyaw. Si Commander Putol. Murag sugbaon nun. Alay siya di mo asawa. Boss, baonan juga boss. Ya, Kungkung ba yan? wow. Dito sa kayuhan. Wow, na bila. Wow na to tanang chat na pwede. Ayun, lasa to tabi niya kasi kita makita malaki ito. Nanti Ana mo. Wait, atras gamay wait. Ana. Sugod na ang tatan, ang luod na siya siya. Oo, namin to. Ako may krudo bay. Rudoy.
Ay nakidughan na. Ito tulungan sir kay grasya. Ilang ulbo, yung hiniram na. Ilang ulbo yun. Ila para gasolina. Ang iba na lang. Di naman lang na to. Sila lagi magsampol na ba? Dili siya ba? See? Oh my god. You crazy man. Panan. Oh, bunay gamay. Isum. Dali. Panos mo tigol. Yutan. Na. Bay. Luto na gini yung kuting. Yan na, diyan ka ba? Dirahay ka ba? Diyan ko na dar. Yan, kadang alayang ko. Ana. Binugok na gini yung suga. Hilam ha. Magkano ko demo. Silent your mouth. Dul gamay win. Ana. Okay na bata ay okay ay badlungan wa din kin bata. Pag dinat bang tabi indot kin crowd. Hilam ha. 1 2 3 action. Sige, balik. Ay pagkatawa ba kay kuting salito gigil. Ay kung katawa kay katol kay bugad. Kamu kani nga Buti ang katawan mo dahil. Ituyo. Ano? Ituyo man to. Model. Ako matinggola. Ano ni nga gamay. Ato na, sige ko kasayop ka hindi naman. Yan model. Ito ni nakapinto. Oh, ano eh? Wala makumot. Sige na kayo sa rasa. Gilak na to ko na. Butate nga. Puta na yung puno. Dong, na dong ah. Gibunalan kasi mo mama. Wala na gidukol yun. Ilom na ha. Init na kayo kung pao. 1 2 3 action. Ay, ang parang akong now. Nakatawa ko. Tanaw lang sa kong naong yan. Haro magulanon ka. Ano yung suga motor? Ay, pag Suga motor. Bitaw, sige na bitay kay sa rasa oy. Hindi lang. May lagi. Tanaw lang. Paano to ka? Di lagi sa katawan. Layo mo ulit. Doon gamay. Yan lang. Doon lang gamay. Na. Yung piyong ay pilok sa sakpan na. Marakatulong ano ba to? Feeling ni iktawa. Feeling ni mo nga kanang nakasin nyo nga ginutang kasi mga maduka ka na. Bilong ha. 1 2 3 action. Ka mo dinalay ka mo usnit. Ito na man yan ay undang na. Pero may ginabisa pag tirahan ako nga para movement sa imong shoulder. Kuha kay boss. Hello ba? 1 2 3 action. Namin na ba? Na ba? Again. 1 2 3 action. Good. Nagtago ko. Bisilipag ng kuting ba? Okay, kuha na. Game Madre kani. Ay, mo tabli oy.
1, 2, 3, action. Mga ami ani. Gibog nga ni Mare na. Hanggang ba daw kung yan na yun? Mare no. Mare no na wa ana Mare no. Nunya. Ang bata wala pa. Sige na. Nabuni mo na, uy. Dong, mana dong? Ganahan kayo, mana dong? Sige may choy. Ay ganahan sa diha. Gana. Iloma. Ilom, 1, 2, 3, action. Balik. Ibig lagi kayo? Lagi, try. Pupuntos paksiw dulitan. Lay. Bantay sa rin. Bantay kamay. Bantay kamay, bantay pagod. Ilong ha. 1, 2, 3, action. So, Pwede mong katawang ba? ibaw na may kinong dagat tingin na maunin nung dan nga malangay ta. Motor ba ako yan. Butangi na lang, butangi. At unang panahon, Yata po di makita win point. Namli technique day. Namli ni selection day nga mo mura kayo ang ulo. Oh, yelo. Check. Ana. Sus dara man day na day, mao na problemahan ganin na. Dirog na. Usbon na nato dire. Dali na kay to. Basta ang ato lang gyapon. Marti bilkan. Sige. may nang nagwapo na sa balik. Ilong ha. 1, 2, 3, action. Kaibaw ba mo? Insay, nungdan, sa away, tali sa Muslim o sa Kristiyano. At unang panahon, may Muslim nga naninda o sundang. O sa pikas, Kristiyano nga namaligya o habol. Nga limot ako. Lena pala ng angle gigi. Pwede ko dito. Oy, wala. Pakay mo sa loyo, sige. Balik dari, ayun. Kano nang layag habol. Kanya, Kusog ang negosyo do, kusog ang negosyo. kani adto. Kani adto. Sila higala ako mismo kita. Kusog ang negosyo, kani adto. Apat ha. Ano. Ako pag nila gala. Putol na jam, putol na dia. Ilang tayo lang. Ayan, tara dito.
Sige. Gusto ka ni Gisyo. Kani adto sa merkado. Og silang duha. Sigala. Higala. Ako mismo kita. Tubangan pa yan. Sa ilang pagkamigo. Pin, ano din? Di, tapi na ko. Kutob na sa pagkamigo. Kaya sa duha. Ge. Ina ko kuan. Di, mo tabi na ko. Nagta, Usgon. Yala. Alag tabi. Ay, wait, ano din kinini. Ini kayo. Diyan na lang ana lang. Okay, kato continue ato sa imong tabi. Action. Usog ang negosyo kani adto sa merkado. Ako mismo kita sa ilang pagkaamigo. Sa napatay kay gila ay ko. Sa ilang duha higala. Okay, balikat sa ana yung kamot. Kita ba yan? Ako mismo kita. Ha? Balik. Ay ganun kamera. 1, 2, 3, action. Ug kusog ang negosyo kani adto sa merkado. Og silang duha higala. Ako mismo kita sa ilang pagkaamigo. Og dito nagsugod ang ilang Good. ano dito ba to? Dito nagsugod ang ilang away. Iya, sabay. Og dito nagsugod ang ilang away. Napamday mo? Tali. Iguba mo to. Iguba ang ilang pagkaamigo. So video ko no. Iguba ang ilang pagkaamigo. Dahil dito pag mo kay malibog. Dito na sa kwanto record ko yung dito ra kan. Og dito na nagigna. Yo. Agaw TV. So mo kamay mo pa gani sun. Amo dai. Oh nay. Ay ang gisgot. Ay tuo man ang Muslim ang Disdutan. Ang bigya boss. Sabi ba? Na yung stand sa ring light si boss. nagtuo man ang Muslim sa Kristiyano nga ay Ipay. Ayos kay boss. Cheers. di kay kutob. Dito squad. Itong giguba ang ilang pagkaamigo. Sulag yo pag kay bulabol. Ilan? Ano to? Apal ang nakabati. At tanang nakabati ang ilang pagkahigalaay. Og baligya habol. Na. Apal na ang nakabati. Tanang nakabati Ila pag higala ay guba lamang. ay giguba lamang. Ila baligya sundang. Huwag lamang baligya. Ilang baligya sundang. So habol. Okay, apal na nakabati. Tanang nakabati. Wala na. Oh. Ya, mauro na. Ang Kristiyano mo syagit. Akan alang masyagi. Sundang. Ade, Muslim at Muslim ko na. Ang sa pikas, ang Kristiyano. Habol. Syagit lagi. Sorry, tangan. Di. Supak ko. Tangan ako. Di. Ilaw. Ito. Saan na mata-mata no? Son. Biin na kayo? Bay ka ginong mga pasmo ta. Ito. Bawal man pagdala ni hapon. Hindi na siya gito. Sagit mo ka. Ang Muslim mo syagit. Ang Muslim mo siya git. Ara dai. Sundang. Sige, bubuha ko krodo. Sige. Tala ka may ala. Butan ako na chamit. Sa bubuha krodo. Apa nang Muslim mo siya git. Sundang. Bay.
Kaya wala luoy kita di kay okay ra ko sila luoy kay wa ko nanad ko kay gaon. Gigi bangi. Gamay lang. Na. Gigi. Ya. Ang Kristiyano mo siya Apan ay ang Muslim, apan ang Muslim mo sagit. Di oy apan oy. Dito lang ang kuan. At dito na buhaton balay kay luoy kayo. Ang Muslim mo sagit. Okay, ang Muslim mo sagit. Ano dito na? Ang Muslim mo sagit. Sundang. Og sa pikas ang Yan Kristiyano. na lagi sundang. Og sa pikas Kristiyano sagit habol. Ge. Get ready. Oops. 1, 2, 3, action. Yan, limag ko. Musagit ang Muslim. Ang Sundang. Muslim mo sagit. Ang Muslim mo sagit. Kaya Last. Ang Muslim mo sagit. Sige. sundang. Ang Muslim mo Char, sagit. parang ako nag-iunan. Lab, isang diri mi. Ipakita si Juan. Ge. Tali. Kaya maoron na, sa'yo na kina. Milaw na. 1, 2, 3, action. Ang Muslim mo sagit. Sundang. Og ang pikas Kristiyano mo sagit. May pikas oy, niyabang ka. Uy, tibuok na, way pikas. Malibog to. Ang Kristiyano mo sagit habol. Sige bay, ay ka-picture bay. Ilaw, straight ka na. Maura niya, kaya ito na ta. Na, ano lang tong, liyo kang bitok ga, nanata dito, nataklip. Ito na ni, mauna lang ni. Kaya mo ulit ta. 1, 2, 3, action. Ang Muslim mo sagit. Sundang. Og ang Kristiyano habol. Duha ba yan, duha mo? Ana. Kato, ano lang. Ana. Yan. 1, 2, 3, action. Mo sagit. Ano? Lagi to gusto. Senior. Ang Muslim mo sagit. Ang Muslim mo sagit. Ako mismo kita. Sige, kaya gabihin na kayo. Ilo ma. 1, 2, 3, action. Ang Muslim mo sagit. Sundang. Og ang Kristiyano mingon. Habol. Disco. Alit lang. Ay, disco. Tay, wala na. Sige na. Last. Sige. Bay, suga bay na. 1, 2, 3, action. Ang Muslim mingon. Sundang. Ang sagit. Pugni ko. Sige. Okay, 1, 2, 3, action. Ang Muslim mo sagit. Sundang. Misagit na sad. Pakta lang kaya ya, idab lang ya. Ang Muslim, lagi mo dapat ang action ang sige. Gi, ang action lang niya, idab lang niya, ikaon niya. 1, 2, 3, isuol nyo ba, suga ba? Action. Ang Muslim mo sagit. Sundang. Og ang pikas. Ano ka ba, habol, maaro mo na. Di na ko mutingo bay. Okay, bay. Ay, sorry. Ilang wala na tingog lang. Gege. Iwan na tayo uras. Doon ba, pagka may loyan po. Gege, ilo ba? 1, 2, 3, action. Ang Muslim mo sagit. Sundang. Og ang Kristiyano mo sagit. Habol. Good. Ostara ka tigbas. Kana itigbas. Para ka tigba. Patay. Patay ang Kristiyano. Ana ha? Wait, lagi. Ano butan yun yun? Wang galon lo yun, no? Patay. Ostara ka tigbas. Sara ka tigbas. Patay ang Kristiyano. Good. Patay. Okay, ya kaya. Barong tanan, mana. Barong tanan ya. Sayaw, bispak ling. Sila rin ka, pranindot kami naman. Pakpak mo.
Ketuyok ko. Yo, human na jud. Yo, Warren Beatbox TV here and Agaw TV. Hey yo, what's up? So karon pa jud na human ang episode 2. Hey, what's up? How are you doing? Hey guys, how are you doing? Don't forget to subscribe. Arlie Agaw TV, Brothers. Agaw TV, and Warren Beatbox TV Warren Beatbox TV, and Arlie Brothers. Don't forget, man. See you there. Mwah! Na mag-ilis na ta. Jam! Oy, mga gamit. Yo. Gabian jud. Shout out ka sa Timbang Group o sa Timpayag. Shout out sa Team FS. Shout out ko sa mukbuk ko, nagka-ketchup. Shoutout ko ni Jay Alperez. Og Christy Andrade, shoutout. So, yan guys, pauwi na po kami. Mga 10 PM na po. And, yo, sige, nahinay lang. Timpulutan. Umara ka uli, oy. Balik mo bitaw mo dire. Mana na lang na. Balik ko na tabi. Nandiyan ko niya sinina. Bangisad lang dahil sa paksiw. Yan. Tungod yun na sa paksiw ha. Yay. May jud ni da.